sa panahon. Ag maguwang man din eh. Kaya akong pinagkasad. Kami lang magduha, ito pinagkasad. Buing o. Hadlo ko rin natin eh. Dila ra pag dere tumoy ubat ka po. Murag nakuhaan na to, natangtang ang pala adto. O kanang ihi. Tikala nagkulit ko do. Imis. Gikob manggon na kay nay bagyo. Nya gitauran og ihi tanan. Tanan, ni-rescue man o. Nay ni rescue. Yawa o. Dapat na ron. Kana piga-piga mo dito. Nay agaw ra man na. Murag gatakilid. Isa di ay. Nakatig nabali. Bali. Oh. Murag na action bito siya kuan takilid og di pa siya abtik. Unsa ka kanang magbong yan nagkanang kuan batay ber jabag sigig andar agarang pambot. Oh, mabijaan siya. Kinang lang tayo hagkat na jang lawas no. Unta to. Kana nay susay da pagkaras kanang uban niya ko. Oh. Kana di akong panganay. Gauna may ang pambot, di balik ra pod. Gauna may gatimon. Sakay ko, pero yun na to, bahala ka diha. Nagkatig nagag Ano man ito kadagan? nagkatig gabitay. Natangtay ang katig. Bago pa mang gitauran are. Hala no. Kasi agit beto ko pag bandira niya pag ko. Ano pa kaming o? Ay, daghanang magkuanay. Ang ato siguro mga vlog ba, ni tanawan na siguro nila naaman ni mga burato ani oy. Yung vlog ni vlog. Labing maayo pod og makabaligya guys. Hello guys. Karong hapon na guys, nanagat mi. Human sila nga na lunod. Ngadto mi karon kay na kay naman namo ag among pukot. Nanagat mi guys. Wa ko magdag camera guys kay mahadlo ko og mayabo. Una nga miuli ko karon kay gadungag mubalik mi sa dagat aron sa pagbira sa pukot. Ato makita unsa inigdunggo na ha ang unsay ang mga kuha. Kay kung magdana kog cellphone, so di na ko malunod, di ko masugot kay nalunod ba sila tung isang gabi eh. Una nga karon inigdunggo atong tan-awon ra og unsa kadaghan ang among kuha og kasuwa matag panihapon. So guys, atong atangan ha. Dito pa ako si iyo may wala. Yan iyo. Pero sa angkol ninyo to angkol sa taas mo. Temo kamong pud. Si Di Junior. mabora ko na problema lang di problema lang kung daghan kay Dili ka magaklaro og dili mo kuha silam. Ako lagi nag-abos bunbun na makadagan ko ini kanang tanom di sa magsilbi. Ora na mo kuha guys. As pukot. Makapanihapon pud mi. Pun na mga dagko yan mo ilan. Ha? Ako nanagat basa pa ko. Nanagat mi guys, basa pa gani ko guys. Maora ni among Dado ni kumong kaya ni. sige, makasuwa pa tag pamahaw na. Aw panihapon. Ha mag-usang kagatan nilong. Tapos lahod kana di ay. Wa jamo. Dili ni mao. Mao din. Dado ni makay ato mi angkol manhap. Okay. Mapoy amo na. At least di ta kapalit og sudan. Adyo na kay dili na ato ang plato. Ngayon na lang ni guys kaysa mamalit og sudan. Usay naa saywa. Sige guys. Hello guys. Niya na po ko sa akong palasyo. Ganina dito ko sa nanay isang in. Nanghid ko nila nga uli ko sa kong balay ka pila nang adlaw intawon ako'y uli-uli.
Diya, ako ra baybay sa amo kalandra ka sa mong pamudyo. Mo na ingkog Ma'am En, si Ma'am En sira akong napananghid ganina no. Ngamuli sa ko sa amo ma'am kay kanang magtrabaho ra ba kung bana. Hinuon karon wa eskwela guys kay Independence Day. Nya ako unta nga duty sa barangay. Pero kay halidiman kaiksota. Unya ni ako karon sa among munting tahanan palasyo kung sa uban pa palasyo kay ato mang pamudyo. Niuli ko kay usa di ay pod magbayad kog kuryente. Kay unsa na rong pitsa ha guys? 8 ting bayad og kuryente o City 8. Mura nalinga ko sa adlaw. Mo na nga akong atimanon akong mga obligasyon guys kay basin og wala tay kuryente. Di na ta ka-vlog ani. Mao na nya pag abot na ganinang buntag guys. Ako ang anak dito laod. Kay nagdadag antipara. Kay iyang gisam ang katong ihi nga nahog hapon. Kay katong iyang pambot bago pang gitauran og kanang makinagbalik kay gipangkubman panahon sa kitong naibito bagyo-bagyo. Unja ba unsa niya man tingali niya ko ana ang kuan kanang ihi wa ba ka hugti unsa to? Naharos. Namo to ilang gisawom guys. Wa pa jud nili makita hangtod karon. Nagguol akong anak guys. Ko adyo kagul ina kay ihira na. Ayo na ilabad imong ulo anak kay kung imong maglabad imong ulo magproblema ta. Kung dili na pangitaon na makita ra na, sagdira na sig na uban taw makita anak sa mo di ato pod nga alukaton. Mo nang ay problema ana. Ang importante nga wa ka maunsa pagdagan sa pambot kagahapong adlaw. So guys, mula ka na ta mo ato ta dito sa kuan. Anarkos Palawan guys, kay nalit-lit na ko. Muadto na ko aron nga di ta maputlan. Sige guys. Aron kay Yabay taga Banbandila. Bay. Kadang hinahinay sa nang suga kay basig mo buwag na pertira bang bagaa. Tumatay patirman. Anak kamang na. Aw iko din na rin. Pag ganay mo suga kay tabag sibutan eh. Awa mo humurot eh. Buntagan yun. Pila ka taro gimana kargan mo? 200 ni ulo mo to. Lima. Uy. Ya. Ako aja ko kaagi ba? Kasi karon na sigurong Karon. pangon na ko ng Wagid din. Mado pa'y ahong gipasigaan. Amang, hamboy na siya yan. di og buntag di na madyo pay na yan. Yun na. Builuhan doon na nimo. Gihandos mo gud niya kay wala mo murag mubuwag na ba? Kasi sayo kung ito may pagkakot wala paglang suga na. Kaya mo giling. Kay agiza dili to maako kay tungod sa kabaga. Tungod kabaga di na nyamabaw na damo ba? Buntag. Buntag na. Samot. Dami itong nababahe unta. Nya maglisod mo kung sibot kay naaman siya garang. Kuk diha man tuniga na nungod. Wa manunga akong pamubot eh. Kaya nga rin. Nasa man ito. Sabi ko lang tigo na po. Siya lang tigo. Ay para gud. Paminaw na mo lang. Gamay ra kay Grabe ko po itong bataan pagkagasiyahan itong pagkaginawa. Mag-excited rin karoon. katong kami ganing mano nga kuan ra sila rekarga noon 17 ka STM. Pag ang amigo sige singgit ito kuan man to ni habagat ding ba nga
Nakinajak nung kung aras ang pundo mga ipunduhan na 17 kadupa. Bisa na bet. Itong unaha gamay ng pantalan na to. Nakinajak nung pundo sa nihabagat mas silang Milincio, sila Milico, muli sila kay aras ng gusugan sa nakaariya naman kung mga 30 kadupa sa pise. Di na ni malaran. Nagdako nung nagagano. Matay na pili mga duha, mga pili mo. Grabe sa nitilat na sa lalis ng maguwang kay isang para sa bagong pinalit kay isa man gikupo-kupo ang ginang ilabay na kay basig Mo ning lunggan. mo man ay makaingon ingon po Ay ka. at di ba ta kasabang sinaan niya ganiha pa man palit abi gol bahala na ng kilaran ng patsong Kaya do. mato na ligtug lagi ni dispak galingan Ano no? bulinaw ka na silang nuwe to nang handos Layas na. nanguli na sila ang kulinyor nanganto sila ko magabot na plane arang kutuga maghangin basta tumaglambuli na ulbo na adyo ko ni mga apong pero di adyo ko na makabo kay ihandok mo ko ng lahat ng kabatuan matupag kami nabili mo ng amigo kaming duwa linaw na ingon ani na pero uwan hinay ba mate marama sa kisa kay talan kay ari na mo salida no laom pag ko kakabo na basta kinigtunlog na ho batay ninyo sa tunloban lagi di na maarsa ini di kami Ano magkarga niyo? ha Murot. wa makarga gihatag ng tuto dito walo ka STM ni dyan gagi jahay no hinatag na ho nahalin og tagsusin ko sa balde mo dagawa gihurot mo gamos basta bilara do buntag lagi ko way ko Ako bahadyo pa berator di beligya. Ina magamot ko. grabe Kita mo kuning mamalit ginamasran. lagi grabe ka mga kamot ani kini magamos ta kay makuan mo na itong kamot Abi na mo ako istoryan. Taas kay ko experience na. Yan na sa kamot Kanang ginamot ninyo, ang presyo sa Bulinaw ron sa libo. Ayun, galing nagsay 5 baligya. Halos katunga may mawana. okay mo Gawas anang morsikada. Kanay yung pagdungko nimo pila ka taro mahilas. tinuod Kanang libor. lain man kay og daghan tagkuha kay daghan man tag hinatagan Dagay sinatagan niya, di na ka mawili. di na ka magproblema Oh, na basta silingan lagi pero magdag ako baligyan og barato. bisa kay ang kulima mga dayong mamalitay kay waman diha kay ni ulos mo to basta nga silingan ang gadag sulutin dagko Sila mo'y nakagamos. kay puno na ho nang reklamo pa kay Sigandra. daghan ra kuno kamo pa may taga reklamo di man gud ben kay nihabagat lubog magdaplen isang maburet kuno ang sulutin ba sayang kuno o pa na lo katuto halos 800 isa ya ingo ko bala ikaw daga mao to daga ko dito pa kulaingang dito pa mundo nang uwan pa ko asin Muna akong kuan jod di pananglitan. mapintang udang Makabo ka og napo ka taro. Nya nay mo palit inyong presyo sa libo nay mo hanyo sa nya manyo pag sa ka. Ako dispatcher ako. Pananglitan ang napo di ni mo gibaligya kay paugat si tagnuibe. Karon kanay mo na po idunggo gamay ra isang taro mo wala. gamay O equivalent mo. Plus na pong taro dun mo gamay ra dagsang kalpik Plus hinatagan maghakot pag yun sa imong libor Kan, liburan pag mo sa taro do, hana. Plus hilas usang taro tulo na gamay. Magkagamot kag 5 no, gamay pa gibalik. palit magagasin Ya karon palit pagkagasen. kahagop Gusto pa na. nimo Karon pagpabalik palit nimo, igon pa dukas mamalitay. Kay mupalit sila ginamos. Walay kuan, walay tubig-tubig. Matingala ka kay ang una ilang pangayon. kaya at parang nagtutulong man ang kuwan Experience na Manila, pila ka tuwing karon sige wala ka manguan lang wala ka mangumplag Guys, ganina dili na ko tuyo nga kanang maminaw ba sa may istorya ba? Murag na intriga ko akong gi-vlog itong gaayog makina og katong gapaayo katong tag-iyas makina. Isgot magkaagi og partig mga kanang kaagi lagi mga panagat, pangisda o kanang panglabas. Yung patungkuan, itong
ako na may mo istorya na tiwasag pa kuan pakita. Yun lagi tong labasiro siya sa una ba nga kini ko nung labasiro butbuton. Uy dili tanan ba butbuton ha. Istorya ra to nidya. Ngano man ug sa una ko no manglabas ko no siya og kanang bulinaw kanang mamalit ni siya barato. Sa mamaligi ag barato, mamalit po siya barato kay labasiro magmanagat, ug managat si Jami yan si nga kanang palito na niya barato. Wa mo kay kalingawan na. Muna og managat po si Ja. Ag yang isda pong bulinaw, baliag pa niya og barato. Pero og naglabasiro si Ja, mamutbot po si Ja. Yan si Ja nga bay, barato ray palit na imong bulinaw kay daghan nakakabo ditong dapita to barato na kay tong ilaha. Mao man ko naglabasiro. Kaya wa jud ko naglabasiro di butbuton na butangi. Aron nga labasiro bot-boton day mo. Aron mo makahanjo og barato sa inyong kumprahong isda. Dili po tanan no. Muot po ning pero yung papod basta negosyante mamutbot po. Mamutbot karon kuno dagko ginansya. Pero guys, ang ginansya ra ba na STL? Mumurot ko na ng TL. Barikuson. Kasagaran ko no labasira barikuson. Ambot la nagtinuod ba. Tananan yung labasira diha guys. O gibarikos ba na? Kay matod pa mana ko na ginansya. Yung binadyo, gagay. Adlaw-adlaw inta, magakay og palangre. Sige guys, atong putlo na ato ang istorya og sa sunod. Napod natong panagkita. Bye-bye guys!